Ibalik ta sa ato ang pag-share sa pulong sa Ginoo karon nga buntag. Nautunta ni nga makatuloy-tuloy na taanida, no? Atong gibasa kay kanina diha sa kuan, ikaduhang Timoteo. Mo man kay itong gitun-an ka kanina. Putol lang bagay po kung sa diferensya to sa kuang video nako nga nagisgot kini sa katapusang mga adlaw, no? Ah, ang mga tao matud pa diri hambugiro mo dito ko man natapos kaganina na akong diskusyon karon sa atong mga panahon karon mga higala gisulti ni diri sa balang kasulatan sa pinadayag ta putol na pud ko ganina ani pinadayag kapitulo 3 bersikulo 14 nag-ingon dinhi, no? Ug ngadto sa anghel sa iglesia sa taga Laodicea isulat niining mga butanga nagaingon ang amin. Mga butang nga nagaingon ang amin, ang matinumanon ug tinuod nga saksi, ang sinugdan sa kamugnaan sa Dios. Ako nasayod sa imong mga buhat nga ikaw dili bugnaw ni init. Buot ko ikaw ang unta nga bugnaw o init. Nantungod kay ikaw kulang sa kainit ug dili bugnaw o init, ako mo luwa kanimo gikan sa akong baba. Kay ikaw nagaingon ako adunahan ug nagauswag sa kabtangan. Ug walay gikinahanglan ug wala mahibalo nga ikaw timawa ug makaluluoy ug kabus ug buta ug hubo. Ako nagtambag kanimo sa pagpalit gikan kanako og bulawan nga giulay diha sa kalayo aron nga ikaw mahimong adunahan ug puti nga sapot aron ikaw masuluban ug aron ang kaulaw sa imong pagkahubo dili makita ug dihugi ang imong mga mata pinaagi sa haplas sa mata aron nga ikaw makakita. Mga tulokibon nga pulong nga gisulti sa Ginoo pinaagi ni John the Beloved dinhi sa libros pinadayag. Usa kini kapag panagna nga naka-address nga na sa ulahing mga adlaw o maulahing mga panghitabo sa katapusang mga kapanahonan o sigurado ta mga higala nga kini na kuani siya naka-address kini dinhi kanato karon niya naman kita sa gitawag og katapusan nga mga kapanahonan. Ang gisulti diri higala matud pa niya diri nga magpalit ka diri kanako sa bersikulo 18. Ako magatambag kanimo sa pagpalit gikan kanako og bulawan nga giulay diha sa kalayo aron ikaw mahimo nga adunahan. So buti pasabot di mga igsuon karon sa ulahing mga adlaw ang Church of Laodicea nakapokus sa mga material nga mga butang. Samtang sa espirituhanon nga bahin sa kinabuhing Kristohanon nakit-an sa Dios nga pertigyong pobriha ang Church of Laodicea. Kini kita karon ba? Niya matud pa niya aron ikaw mahimo nga adunahan mo na papaliton kuno niya og ulay nga bulawan matud pa niya og puti nga sapot aron ikaw masuluban og aron nga ang kaulaw sa imong pagkahubo dili makita. So atong nakita diri mga higala nga ingon pud niya pag-istorya nga pagpalit mo nako og kaning sapot aron matabunan ang inyong makauulaw nga pagkahubo. Niya sunod isa og dihugi ang imong mga mata pinaagi sa haplas sa mata aron ikaw makakita. Buti pasabot mga higala giklaro na diri sa bersikulo 15. Matud pa niya, ako nasayod sa imong mga buhat nga ikaw dili bugna og dili pud init. Buot ko nga ikaw bugna og kainit. Nantungod kay ikaw kulang sa kainit ug dili bugnaw og init, ako muluwa kanimo gikan sa akong baba. Ang rason diri mga higala nga nganong giluod ang Ginoo naglantaw sa kinabuhi sa Kristohanon sa ulahing mga adlaw. Gisulti diha sa bersikulo 17.
Kay ikaw nagaingon ako adunahan ug nagauswag sa kabtangan. O, unsa day mga higala? Ang focus sa tao karon, mahimo gid siya nga kanang adunahan, daghag bahandi, puno siya daghan siya kabtangan. Mao kana mga higala ang focus sa tao ining ulahing mga adlaw. Matud pa niya, kay ikaw nagaingon ako adunay adunahan ug nagauswag sa kabtangan ug wala nagakinahanglan. Daghang mga tawo karon mga higala nga wa nagkinahanglan Dios. Tungod kay ang ilang panghuna-huna, sa kinahanglan ako anong mutuo pa man ko Ginoo, nganong samok-samok ra man ang simba-simba, samok-samok ra man ang Ginoo oy. Daghan naman ko kwarta. Ug gitagtamas trabaho anas. Mao na mga higala ang focus sa tao karon. Pero didto ta mga higala diri sa mga alagad sa Ginoo ug mga Kristohanon. Mao pampod, ingon bitaw atong gibasa kaganina sa tungwali ganina nga ayaw mo pagpahiuyon sa kalibutan. Ang Kristohanon mga higala kay kini gi-address ba ni sa iglesia. Ang iglesia mo gi-addressan ini karon. O dili ta mo adto, di ta mo gawas kalibutan, dili lang kuno tas kalibutan sa mga taong nakasigurado kaluwasan. Matud pa niya diri kay ikaw nagaingon ako adunahan ug nagauswag sa kabtangan. Ug wala na gikinahanglan. Ug wala na hibalo nga unsa kuno, ingon pa niya, ug wala na hibalo nga ikaw timawa, pobre di ay kayo, ug makaluluoy, ug kabus, ug buta, ug hubo. So unsay gisulti niya diri sa Ginoo? Kay ikaw isa nga ug matud pa niya, ug nagauswag sa kabtangan, mao ni gisulti sa bersikulo 17, kay ikaw nagaingon ako adunahan ug nagauswag sa kabtangan ug wala gikinahanglan. Matud pa niya sa sikan niya nga statement diri sa maong bersikulo, ug wala mahibalo nga ikaw unsa kuno timawa, kanang timawa higala murag nagmakililimos, pobre kay ba, ug makaluluoy. Siyempre nagkalanggikit na diha kung timawa ka kaluluoy gyud ka, but ipasabot pobre kay ba, gidugangan pa gyud og kabus. Usara man na kanang pulong timawa, makaluluoy kabus, usara na siya. Ikaduha, og buta. Oh, buta, buti pasabot, walay pananaw mga igalas, mga langit ng butang. Kay ang mata tuara nakatutok sa mga temporaryong mga butang. Unsa pa? Ingon pa niya, og hubo. Mao man di karon, hubo. Unsa man ang buot at pasabot anang hubo? Mga tao mga higala nga walay pagpakabana may tungod sa pagkamatarong. Kay kanang pulong hubo mga higala kung ato na karon nga kuan, utingkayon karon diri sa pagtuon, nagisgot man gud na mga higala sa gitawag og binuhatan ba. Usay itong isalikoy ay pastor may labot ng kanang may binuhatan pastor may labot sa kaluwasan. Pero kung imong tan-aw ni gala, mao na gikahinaway sa Ginoo. Kay ingon ang Pinadayag kapitulo 19 bersikulo 8, ug ngadto kaniya gitugot nga siya mabistihan sa manipis nga lino, mahinlo og maputi, kay ang manipis nga lino mao ang pagkamatarong sa mga balaan. Kanang pulong mga higala nga pagkamatarong sa mga balaan, pasabot pagkamatarong sa mga taong nakadawat sa kaluwasan. Mo na nga kung ikaw nakadawat sa kaluwasan, gidawat nimo sa Kristo, ang tawag sa Ginoo nimo ana balaan ka. Karon ang mga gibalaan buti pasabot gihatagan sa Dios og kaluwasan, wa man maglakaw mga higala sa pagkabalaan. Mo na nga nag-iyon ang balaang kasulatan sa kung imong basahon kay ang maayong binuhatan ang gitawag man mga higala og kining biste. Nagpasidaan ang Ginoo diha sa Pinadayag kapitulo 16 bersikulo 15. Matud pa niya, tan-awa ako moabot sama sa usa ka kawatan. Pasidaan ha? Tan-awa moabot ako sama sa usa ka kawatan. Bulahan siya nga nagatukaw ug nagabantay sa iyang mga biste, basin siya magalakaw nga hubo ug sila makakita sa iyang kaulaw. So gisulti diri higala nga magbantay kuno kadtong mga tawo nga nagtawag nga nakadawat na Kristo ug nagdala sa titulong balaan. Magbantay kuno nga iniabot kuno sa Ginoo, nagkabisti ka ng bisting puti. No kaning bisting puti ingon ang
Ning-ingon diri higala ang pinadayag kapitulo 19:8, mao kini ang pagkamatarong. Kung mubalik ka diri higala sa pinadayag, no? Pinadayag kapitulo 3, bersikulo 17, matud pa niya nga ang mga Christian, mga igsoon sa gitawag Laodicean church, no? Laodicean church age, ang mga Christian, mga igsoon, giluod ang Ginoo. Tungod kay usab diri nga atong paghisgutan kanang pulong mga higala nga hubo. Hubo mga higala tungod kay dili mahadlok mga higala nga kini bitawng muhimo og bisan unsang mga butang nga daotan sa tubangan sa Ginoo kay nagtuo sila nga tungod kay kita nakadawat sa kaluwasan, pwede ra man nagatong pangayo ag pasaylo. So para sa ilang nga okay ra man naghapon ta og makahimo ta og pagpanglamang sa atong isikatao, total pangayo ara na atong pasaylo. Wala na na, impatso na nang kuana, kanang mga salawag tang na na. Dili man na mga higala kay ang kini manggong pagpangayo og kapasayloan sa Dios, no, nga gihatag sa Ginoo sa ato, nadawat na baya gina nato, unya labaw pa sa tanan, kani manggong kapasayloan gi-provide na sa Dios adtong mga tawo nga aksidente bitaw higala nga wala sila intensyon o wala sila tinguha nga magbuhat og dautan. Unya aksidente nga nakahimo sila kapakyasan, muna nga muduol sila sa Ginoo aron sa pangayo og pasaylo. Pero kana gid mga higalang nasayod ka nga kana dili maayo, pero imo pag yung pagabuhaton tungod lagi kay nagsalig ka nga total bitaw ta ma-impierno. Mao na mga higala ang nakita sa Ginoo dinhi sa Church of Laodicean. Ang mga Christian, ang mga tawo nga gitawag mga higala untag balaan kay nakadawat ni Kristo, hubo sa pagkamatarong, dili mahadlok mamaka, dili mahadlok mangintriga sa uban, ug tan-awa pa gyud mga higala, si Kristo nagsulti ini pamahayag niya ha. Kung atong tan-awon mga higala ang libro sa Mateo kapitulo 4 unya bersikulo kanabitang dirita sa bersikulo 24. Actually nagisgot man gid ni mga higala mahitungod sa kun diha man ka sa 19, nagisgot man gud diha nga ayaw pagtigom alang sa inyong mga kaugalingon ug mga bandi. So doon naman ko yung mga tao, mga higala nga, kalimtan na ng pag-alagad sa Ginoo tungod sa pagbugtaw sa bahandi. Pero giklaro diri mga igsoon sa bersikulo 24, diretso lang ta sa bersikulo 24, no? Sa Mateo kapitulo 6, no? Mateo kapitulo 6, bersikulo 24. Matud pa niya, walay tao nga makaalagad sa duha ka agalon. Kay basin siya modumot sa usa ug mahigugma sa lain. Ug tingali siya muunong sa usa ug mutamay sa lain. Dili ka mo makaalagad sa Dios ug sa bahandi. Dili ka mo makahimo sa pag-alagad sa Dios ug sa bahandi. Mao ni ang gisulti. Buti pasabot higala sa Kristohanong kinabuhi nato, dili ta pwede mga higala makahimo sa pagpanakayan sa duha ka suba. Dili ka makahimo sa pagpanakayan sa duha ka mga sa duha ka destinasyon mga higala. Muna nga dili kuno ka pwede maghahimo sa pag-alagad sa Dios ug sa bahandi. Og dugang pa nga pamahayag pod. Kung arita diri sa kining kung dinhi ta karon mga higala sa Lucas, no? Diri ta karon sa Lucas kapitulo 18. Sa Lucas kapitulo 18, ako naman ta ning gisugdan kaganina pero naputol man. Sa Lucas kapitulo 18, magsugod ka diha sa bersikulo 10, istorya kini mahitungod sa duha ka tawo nga nag-adto sa templo para mag-ampo. Ang usa pariseo, ang usa maniningil sa buhis, no? Kining pariseo mga higala, usa ni ka posisyon nga matawag nato nga kuan gid ba kana bang na ba sa taas ba gid ba nga posisyon o kining maniningil sa buhis nahibalota nga usa kini ka profesyon pod nga i-consider gid higala nga tikasan tungod lagi kay naa man gud ang tanang korupsyon, no? Daan pa gina sa una bisan sa atong panahon karon naa man gina diha. So professional gyapon siya nga tao maniningil sa buhis.
Dito mga higala samtang nag-abot sila sa templo ug nag-ampo, ang Pariseo pasigarbuhon kaayo nakikistorya sa Ginoo, unya gipadungog-dungog gid niya ang katong maniningil sa buhis. Ang maniningil sa buhis mga higala kon hisgutan na nato kwarta, kwartahan kay ni dato kay ni siya. Pwede man ni mga higala sagpaon niya ni ang Pariseo diri higala og binandon nga kwarta kay daghan maginig nagkurap kay mao maniningil sa buhis mga higala iladom gid sa una nga mga kurakot ug kayo. Samtang nag-ampo sila dito sa templo, ang Pariseo hambugiro kay nanulti sa tubangan sa Ginoo. Ingon pa niya, napagi ang ako lang gining likyat tagbasa diri. Ha? Ang Pariseo mismo mitindog nagaampo sa ingon, Diyos, ako nagapasalamat kanimo nga ako dili ingon sa ubang mga tao, mga tigpangilkil ag ipadungog-dungog niyang maniningil sa buhis. Mga dili matarong nga mga mananapaw, ubisan ingon ni ining maniningil og buhis ag ipadungog yun. Ingon pa Ginoo, ako na nagapuasa kaduha sa usa ka semana. Ako naghatag og mga ikapulo sa tanan nga akong naangkon. Perti kang bugiruhan no. Nya dito maghigala sa daplin, ang maniningil pud sa buhis na nagtindog dito sa layo. Nya dili siya makahimo sa paghihat sa mga mata ngadto sa langit apan nagpanampok kana sa iyang duha ka mga sa iyang dughan nga nagaingon, Diyos, nga maluluyon nganhi kanako nga usa ka makasasala. No, ang iyang gisulti di mag-iso no. O Diyos nga maluluyon ka nganhi kanako nga usa ka makasasala. Buti pa sa butigala giangkon niya ang iyang kasaypanan kasalanan. Tan-awon kuno nato higala diri sa bersikulo hos lang ko diri na lang ko sa bersikulo kaning ni ang 14. Matud pa ni Ginoong Hesukristo siyang istorya. Ako magasulti kaninyo kining tawhana gilugso ngadto sa iyang balay nga gipakamatarong hinuon kaysa usa. Kang gipasabot kini higala katong Pariseo kay ang matag usa nga magapataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug siya nga nagapaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang punto nako diri mga higala, kung kita day mga lagad sa Ginoo, labi na kung pastor ka, kung doon na may pinakamapausanon nga tao sa ibabaw sa kalibutan, kita na gina nga mga alagad sa Ginoo, kita nga mga maguwali sa pulong sa Dios. Mahimotan mapaubsanon, magpaubos ta sa atong kaugalingon. Dili ta mag-isip nga kita hari, dili na to isipon ang gingarian nato ang simbahan, kita mo'y hari sa simbahan. Dili na to una-unaon higala nga kita muratag ka ng kanang bitawng pinakalabaw sa tanang tao. Daghan kay nato karon higala nga mga pastor gyud kitang mga alagad sa Ginoo. Nanurinder ta sa buluhaton sa Dios ug naata sa ministry. Kaya ang atong panghuna-huna mao ni usa ka simple ug yanong paagi nga kita mahimo tang gamhanan, mahimo tang inila, basta natay daghang membro, may daghang mga sakop sa simbahan. Unya mahimo kang sapian, kwartahan, kay kadungganan, kay gahom. Ang simbahan nga balay sa Ginoo, imong isip nga imong gingharian, ikay hari diha. Mao na mga higala nga kung balikan nimo ang pinadayag sa Church of Laodicea, niingon ang sulti ang Ginoo, giluod jud ko ninyo. Giluod ko ninyo matud pas Ginoo. Kay imbis kita mga higala nga mga lagad Ginoo maghimo tang mapaubsanon, kita naman hinuon mo'y nag-ambisyon mga higala mahimo tang kuan ba taas ba ta ba kay sa tong kaugalingon ba? Gusto nato nga mga tao, mga membro, mga Kristohanon muhapa sa atong tiilan, no? Muyukbo nato nga murag gusto nato nga ang mga tao musaludar nato, no? Ingon pa sa gisulti sa pulong sa Dios atong gibasa, dili ka makahimo sa pag-alagad sa duha ka agalon. Kung imo tanaawon daghan karong mga pastor mga higala ambot og gidawat po na sa uban, pero para sa ako dili gid ko kuan higala, dili kay ko
unsay tawag ana, dili nako na matawag acceptable kana mga higala. Dunay uban karon nga pastor sila pero kapitan, nahimong kapitan, doon na po'y pastor, nahimo nga konsehal sa barangay, dunay mga pastor nga nahimong konsehal sa lungsod, ang uban pa gani hindagan pagka mayor, hindagan sa politika higala pastor pero naa sa politika. Kabalo man ta diri mga higala o kinsay kuan karon pastor ka naa sa politika, daghan man na kayrong panahona. Ngano man na kay ingon ang pulong sa Dios mga higala kung balikan nimo ang pinadayag kapitulo 3 unya bersikulo 18 o diha ta sa bersikulo 17 mao ni mga higala ang ilang konsentrasyon kay ikaw nagaingon ako adunahan ug nagauswag sa kabtangan ug walay kinahanglan ug wala nahibalo nga ikaw timawa ug makaluluoy ug kabos ug buta ug hubo buta ngano man si Kristo manghigala sa diha nga giplanuhan siya kun imong basahon manghigala ang kini bitawng dili bitaw manghigala sa sinulat ni Juan nakuan man ako ni nga to manghigala nga pakaon niyang ang 4,000 siguro to no okay dirita sa Juan kapitulo 6 Juan kapitulo 6 bersikulo 47 mo ba ni sakto ba ni murag manikuan dili ni mao siya katong ang mga tao manghigala naglaraw na planuhan siya ba nga netong tunguran hilaya si Ginoong Hesukristo okay dira sa Juan kapitulo 6 mga higala bersikulo 15 no ang mga tao ining tungura nakakita na sa mga milagro nga gihimo ni Ginoong Hesukristo kun imong panahon ang bersikulo 15 ingon si Ginoong diri atong mabasa busa sa diha nga si Jesus nakamatikod nga sila mo anha og mudala kaniya sa pinugos sa paghimo kaniya nga usa ka hari siya migikan pag-usab ngadto sa usa ka bukid nga nag-inusara. Abi ninyo mga higala sa Ginoong Hesukristo sa dito na siya sa diri pa siya sa kalibutan dito sa nasod sa Israel. Wala gid si Ginoong Hesukristo nang ambisyon nga mag-apil-apil mga higala ining gitawag og gahom bitaw nga temporaryo, gitawag higala og temporaryo nga gahom. Hinumdum ko sa una mga higala nga dito ko nagpastor mga higala sa Aluran nga undo di pa man dili ra man to ka sa Aluran una pa ato. Nahinumdum ko mga higala nga naay grupo bitaw sa mga pastor nga gitawag og kining gitawag og PNP chaplain no doon na pa toy ombudsman doon na pa toy grupo mga higala sa DILG gitapok ang mga pastor grabe pagkadagan sa mga pastor nangapil dito padaghanay din mga higala og kanibang si tawag ani kaning ID na siya CHS PNP CHS na siya ombudsman na siya kanang DILG no kay gusto gid mga higala nga ang mga pastor nga mo baton gid lagi og kaning gitawag og gahom nga temporary impluwensya ba no impluwensya ang uban atong gitawag og pastor na pulis no nya adto day dito astig kay lagi ang balaan nga kasulatan mga higala padayag yun nga dili gid ta pwede nga magbaton mga higala og gahom otoridad gikan sa kining gitawag og kalibutanon nga mga otoridad kay dili ka makabisti ana mga higala og bisting puti
no? Buti pa sabot pagkamatarong, compromiser man taong yun na higala. Pawaliha, perting isuga muwali. Pero tanawa mga higala, sa hitsura pa lang, di gyud nimo makita mga igsuon nga ang kalumo. Kaya kumiyon ka nga, higugma ka sa mga kalag. Pero pag naabit tayo nagsupil-supil sa imuhang sa imuhang simbahan, naabit tayo dito yung mga, kaya maginabalik kaya na, mga buluyagon. Ingon ka dayon nga, kaning pultahan, abli ni sa inyong pagsulod, niya abri po ni sa inyong pagpahawa. Mga abog lagi. Muna mga igala, kinibitang mo ingon dito tagkaroon na higugma tas kalag sa mga tao, masulayan magida. Kaya nga naman, pag naay magpasaway-saway, wala magintay patawag gid lagi di magita. Moyon itag walay kalo, moyon itag maluluyon tas kalag sa tao, pero wa mo itay kaluoy. Ang buhato na to na badlungo na to na. Unya kanang magpabadlong mga gala, magpasaway. Maayong buhato na nato, ato lang na silang badlungon. Pag dili gina sila patuo, pasagdain na lang na. No, pasagdai, yampo na sa Ginoo nga Ginoo. Ayaw na lang nagkasabi. Kay damor ka mga saba, mga higala, ang makita mo sa mga tao, ikay, hinumdum ko ito istorya ba? Na ako ni tao nga nakasala. Katong taong nakasala, gikasaban og maayo. Daghang tao nagtanaw. Ang mga tao nga nakakita nga wa kay balog unsa hinungdan, nganong gikasab-an to, katong nangasaba, naunta siya sa sitwasyon nga sakto siya. Kay nasuko siya tong sayop atong tao nga iyang gikasab-an. Katong gikasab-an niya nagpadukoy-dukoy ra man gyud. Perting luuya. Abi ninyo mga higala, katong gikasab-an perting daghanang ning simpatiya. Katong nangasaba mga higala, naglantaw ang mga to pagkadautan ginitaw nang ilara ginigbatasan. Muna mga higala no, kung kita pastor ta, sige tagpangasaba sa mga membrong nakabuhat og dautan. Ang lantaw sa mga tao sa ato mga higala, kita gidili tarong. Ang atong buhaton ini mga higala, sultihan nato ng taong nakasala, sultihan nato ng taong dili maayo. Pagkatapos, kung di mo tuo, pasagdain na lang na, iampo nagbanat sa tubangas Ginoo, isumbong nato nas Ginoo. Para tang di tama angin na niyang kabuang. Muabot ang panahon ang Ginoo mo bundakan as Ginoo kinini ang bundakan as Ginoo manghigala o isa lang kasako ka kinini ang mahulugan na ba panilitik isa kasako nga binuntan nga lubi mo ra ni kamatyan na niya abi ninyo igala kita no nga mga alagad sa Ginoo klarohon gid nato usa may atong intention diri sa ministry kwarta dungo gahom klarohon ang ato. Kay kung kita manghigala, una-una ta surrender ta sa buloton sa Ginoo kanang mga material nga mga butang na wala gitay ayo ana. Abi ninyo manghigala dunay ubang mga tao nga naari karon sa ministry. Moingon dayon na pagstorya no nga kanang luti kanang bisag unsa pa mga butang imong nabatnan. Wahay kapuslana na, no? Kung kanang wala malipay ang Ginoo ay sakto ba yan na? Pero mga higala no, kung magsigira kita kanunay ingon nga, mingon nga kanang uban nagpasigarbo ng uban nga nana sila building, nana sila luti. Oh, magsige tag ingon ana, sige tag pangusig unya pag nga mingon nga nanghambog sila. At tinuod mga higala na magipoy mga hambugiro nga ingon ana. Pero ang ato lang diri gyud mga isuon ba nga kanang katong mga hambugiro itug-an na lang nato nas Ginoo nga Ginoo hambugiro kay nas kuano si Pastor Iramis Ginoo hambugiro kay na ba isumbong lang ang Ginoo na then ikaw pagtuon gyud nga dili ka mahambugiro kay ako pud Ginoo mga higala nahingkamot gyud pud ko nga dili ko mahinambog so hinambog ang putang nga wa mo puti wa dised pud ko gyud mga higala makakaon ana di mo ko makalunga ganang hinambog. Pero di malikayan mga higala no nga doon na usahay mga butang atong masulti pagdason para sa pagprove nga Ginoo buhi para ba madasig. Pero ngalan gyud mga higalang ipanghambog nato ang mga butang nga hinatag sa Ginoo, di man ginato na nga ihinambog kay mamatay ta karon. Pagod nako ibutang ko mamatay ko karon. Unsa bagoy madala nako? Bisag kutsara wala oy. Muna ba?
Usay atong i-underestimate ang mga material pud nga mga butang nga nabatnan sa uban. Pero ato tang tan-awon mga higala ug anong nakabaton sila na. Kay ako bitaw gyud mga igsoon mo share ko sa akong kaugalingon. Kung doon na may pinaka gitawag higala o pinaka underestimate nga missionary sa mga panahon namo, ako na gyud na. Kay dili man ko ganahan mga higala kanang bitaw kana bitaw mga higala nga makatapad bitaw og kanang mga istorya pa sa uban, makatapad ganing kabaw bisan siya og kutora, kung makatapad og kabaw magpakabaw-kabaw pod, no? Ako di man gyud ko ganahan ana mga higala, dili po ko ganahan anang tigpasipsip, no? Pero ako nakita daghan giista ng mga tawo yon ana mga bantugan giista ng mga misyonary kauban ako sa una. Bantugan guys tanan, grabe kay mga higala magpasipsip. Pero mo lagi na, di na lang nato litukon hangtod sa kakaron, sa pagkakaron. Ako mga higala wa gyud nabagoy simbahang suporta sa kuha. Di sila mo suporta sa ako kay ilang tan-aw murag ako mga higala di man ko nang gani di ko tigpanghambog nga kana bitaw mo say mupusing lagi nga murag congressman, no? Ako mga higala bisag karon t-shirt lang, oh. Uban gani may isa nga kani Pastor Iramis kay kung imong lantawon magwali murag di pastor kay naka t-shirt kay kini mga higalang style nako. Kini akong binistihan di man ni madawat sa standard sa mga baptist, di gyud ni madawat kay matud pa nila basta mugawas ka gikinahanglan nga ang isuot dili mo suot og ingon ini higala kinahanglan polo shirt gyud kanang pinilyuhan. Tapos kinahanglan nga neat gyud ka. Mo bitaw ng uban nga may isa naay uban nga nagwali diri sa Facebook murag dili pastor. Sige lang gud mura ra magdili pastor. Pastor gid na. Mura lang dili pastor. Pero pastor gid na siya. Ngano man ingon ang pulong sa Dios higala ang magpaubos sa Dios igapataas ug ang magpataas kaugalingon sa Dios ipaubos. Kung gusto gani ka nga ikaw dugay na ka sa ministry, wala kay lote, wala kay building, sige ra kag pangabang. Ang akong ikasulti, akong itudloan na higala. Kinahanglan nga magpaubsanon ka sa imong kaugalingon aron ka panalanginan sa Ginoo. Kay kung panalanginan ka sa Ginoo makapalit man kag lote. Kung panalanginan ka sa Ginoo makapatukod man kag building. Oh, mura gid na ay gid hinambog. Kay daghan kay mga tao mga higala kung nakita sa una mugawas maglakaw murag congressman. Pero pag abot mga higala sa ministry, luoy kay gatabil-tabil pa. Mo na mga higala ang akong ika-istorya. Kining pag-surrender sa buluhaton sa Ginoo dili ni padaghanay, di po ni pambugay. Ang importante diri higala magpaubos lang gyud ka kanunay sa Ginoo. Kay kana bitaw magkabo bitaw ka mga higala tubig. Dili mo yung ginapwedeng imong galon imong itupong bitaw sa gripo o sa ibutang ko sa sandayong sa bukid. Kung magkabo kag tubig, dili na nimo pwedeng ipaibabaw sa tinubdan sa tubig, ginahanglan imo na ipaubos pero masudlan. Kay kung imo na ipataas, imabaw sa tinubdan sa tubig, maugmaan na lang kag sinalod ana diha maugmaan na lang kag sinalod dito mga higala sa ibabaw sa tinubdan sa tubig, di gina masudlan imong galon. Muna nga ingon ang Ginoo magmapaubsanon kita. Kay diha sa mga mapaubsanon mga igsoon, naa dito mga igsoon ang pabor sa Ginoo. No? Dili ayaw pagkuan, ayaw pag hinambog kay kanang mga gara mga igsoon kanang mga tao kana bitaw mga tao bitaw mga igsoon nga mga pilingon. Wala na iluna mga igsoon sa kasing-kasing sa Ginoo. No? Nindot kay isigigya istorya mga igsoon hitungod ining kabubuton sa Dios, no? Kanang bisti diri no, balikan nato na. Kanang bisti mga higala mo na imo mga maayong binuhatan. Kanang maayong binuhatan wa gina gikinahanglan sa kaluwasan. Pero pagkahuman nimo kaluwas, importante gina. Sa diha nga nakadawat ka sa kaluwasan, balo man tang ang kaluwasan di man nimo mabatnan sa imong pagkabuutan. Ang kaluwasan mabatnan na nimo pinaagi sa imong pagsalig ug pagtuo sa maayong balita. No? Nagiwali ang pulong sa Dios niya bituo ka gidawat nimo sa Kristo nya imo nag-iisip nga buhi nga nagpuyo sa imong
kasing-kasing inya imo nang gikinabuhi daw adlaw. Mo na diha mga higala ang kana imong pagkinabuhi mao na ang itikto sa nadawat nimong kaluwasan. Unya, katong imong pagkaluwas nga imong gikinabuhi mao toy mahimo mga higala nga katarungan ug rason, mahimo tong taytayan nga maoy latayan sa mga panalangin para sa imong kinabuhi. Mao na nga kung ikaw naglakaw sa kabubuton sa Dios, human nimo kadawat o human nimo kasabot sa kaluwasan, dili gid na kahibudngan nga mahimo kang makadawat sa mga panalangin nga mga material nga mga butang, no? Makadawat ka sa mga butang. Dili nimo nagbugok doon ang mga material nga mga butang. Ako bitaw mga higala no kanang bitaw nga pastor iampo ko sa Ginoo nga makapalit kog mauni ana mga panalangsnan ko. Ako mga igsuon makaingon ko nga sa akong hunahuna no nakaana ko ba. Ako sa akong kaugalingon wala man gyud koy wa may mga tawo nagampo sa ako nga Ginoo si Pastor Iramis makapalit untag building ko kadjud. Wa gyud ana mga higala, wa gyud ko kadungog kay wa sad gyud ko taong gisultihan ana. Wala man ko'y taong gisultihan nga kaning ni ang pastor o kaning igsuon iampo sa Ginoo nga makapalit unta ko nga panalanginan ko sa Ginoo nga makapalit kog luti ana. Wala man gyud ko ana. Pero abi ninyo mga igsuon kana ra gyud maglakaw gyud sa pagkamatarong sa Dios unya ampo ka maglikay ka sa sala. Matingala gyud ka nga dunay ang Ginoo mo'y mahimong pamaagi nga wala ka kay balo nga ingon ana di ay kay ako sa una mga higala wa gyud ko maghuna-huna nga makaluti ko diri butuan kay unsa may akong kung mag-ingon ka maghuna-huna ka nga makaluti ka unsa wa man koy kwarta kay kinsa may nagsuporta dai nako katugani mga higala nga nagsaad na ko diri nga suportaran kog 2,000 unya kanang hatagan kog iskasakong bugas kada buwan na wa bisag hangtod karon mga higala wa gi bisag sako wa gini abot. Pero sa diha mga igsuon nga nakit-an sa Ginoo nga kanang timpos ang imong kasing-kasing sa pagpangalagad sa Ginoo. Ampo kag mais Ginoo bisag ikaw ra gud isa. Hinumdumi itong mga tao ni Baal perting daghana 400 kapin mga igsuon perting tawag sa ilang Dios. Tanawa si Elias sira isa. Iya pag ipakita kay nagkuntis man to sila. Tinuod ang inyong Dios. Sige, sampita. Nya, tanaw na to, makasunog ba siya sa inyong halag? Kay akong tawgon akong Ginoo, magpakanaog si kalayo nga mo kaon ni akong halag. Kabalo naman ta, di na ako na isa-isay, kay mo taas patag maayo. Isa ra siya. Pag ingon niya, pag sampit niya sa Ginoo, tanawa unsay nitabo mga higala, kalayo. Ni kanaog gikan sa langit ug gikaon ang iyang halad. Lakit ang mga bato nga ibutang dito, apil ang tubig nga gibubo. Gikaon sa kalayo. Kini mo'y pagpanghimatuod nga kining pag-ampo sa Dios mga igsuon, wala nang kinahanglan isa ka panon. Bisag ikaw ra isa, basta tarong ang imong kasing-kasing ug ang imong tumong tarong sa tubangan sa Dios. Walay duha-duha motubag gid ang Ginoo nimo. Wala kinahanglan ang Ginoo og perting daghanang tawgon atong tao para mag-ampo sa ato ang kaugalingon. Pero di man pug ko moingon mga higala nga dautan ang mag-inampo ay sakto man na. Pero ang akong gikabalak-an babasig mag-ampo ko sa tao mga higala nga kinakong ampo sa Ginoo sa usa ka tawo nga ang Dios nalagot pagayo apilo ta kag hapakron basig mo ana ang Ginoo ba. Mabitaw na nga kinahanglan mga higala nga kita nga lagad ta sa Ginoo, magampo ta sa Ginoo, magkinabuhi kita sa Ginoong tarong para nga na may panalangin para nato dili na langan-langanon sa Ginoo kay sulti di ang Ginoo nga kung sampito nato siya motubag gyud. Kana lang mga higala ang mga kuan higayon si kog maayo karon sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Ug kini ako sa langit ka gitawag ko sa kay nagsuon nga mga tambag labi na nga to sa atong mga isig ka magbubuhat sa Ginoo. Kay usay kita bitaw labi na bitaw og maigo ta di ta ganahan maminaw no. Maayo lang kita kay maayo lang kita magsigig pamunal sa uban pero kita gani mabunalan. Iwigik din ta may Pastor Iramis bati ni og kuan bati kay ni og doktrina. No, kamo mga Kristohanon sultihan ta mo no, kamo mga miyembro sa mga kasimbahanan, magsige mog simba sa Ginoo
ilalom sa mga alagad sa Ginoo makakat-on. Lisod gyud mo kay panalanginan. Kana bitaw mga alagad sa Ginoo mga higala nga piling bitaw nga sila rag bitaw, mura bitaw sila tag-iya sa kalibutan. Mura bitaw sila tag-iya sa inyong kalag. Bantay gyud mo ana, kamo ra giluoy kay sigihan ra magin mo ana kanunay og labatiba. Unya kada wali sad-an gyud mo, kamo gyud makasasala. Muna nga sa pagkakaroon nga panahon, makapamili mi og kinsay tinuod nga magwali. Kay daghan kay mga higala nga gitawag og mga magwali, pero ingon ang pulong sa Dios nga ang matuod kuno nga pinialan sa Dios katong pakanon ni ang iyang mga karnero, pakanon ang mga panon sa Dios. Na may usa ka istorya sa balaang kasulatan nga dunay unsa kuno ang usa ka matarong nga pinialan kadto kunong usa ka sinaligan nga mupakaon sa iyang panon sa insaktong panahon. Pero kadto kunong wala hinungdan nga pinialan, musugod kuno pamuspos o pagpamunal. Mao na mga higala nga magbantay ta kay ang katurabang tigpamunal sige ra kanunay mga higala nga kanini ang panglabatiba sa ihang mga kauban sa simbahan unya kanang si tawag ani dili gyud ka antigo nga mudasig mutudlo unsaon pag kinabuhi nga ang panalangin sa Dios atong masalod o magunita nato moray buhat og siga mao mo panalangin kay muuni delikado kay na mga higala kanunay kang piang ana kanunay kang babali-balian ana so unsa may inyong buhaton kinahanglan pod nga inyong ianalisar pag-ayo kay basig dili mo mapanalanginan kay siya mo'y nag-isip nga inyong Dios no basig una siya nga siya tag-iya sa inyong kalag una nga pangitaa ko no ang kamaturan basahan Biblia unya tapos sulay kuno og kanang kurihir imong kaugalingon og tinuod nga naa ba kay sayop pero kung naglakaw ka sa pagkamatarong sa Ginoo makita nimo maisuon nga kanang naang mahimo kang malipayong Kristohanon og ang mga pangandoy nimo ihatag gina sa Ginoo tungod kay ang Dios mo igsoon nahigugma gyud siya mahigugmaon siya nga Dios bisan tuod kun hustisya siya kay kung hustisya siya mubunal man siya no mo na nga gikinahanglan kabalotas kinaiya sa Ginoo no ina sa kutaman taas-taas na akong video daghang salamat og maayong sa iyong kaudtohon sa tanan